bako, magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawata. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang panahon karon hadul na, busa mangandam kita matagusan. Ang pulong sa Diyos patalinghugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawata. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Okay, maayong buntag mga higala amo mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dini sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan
og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karon buntaga pagadumalahon kini sinyong mahigala. Brother Isaw dihito, kini usab si Brother Libby Claves, niya uban sab nato karon si Brother Canales, no? Tulog yapon mi diri sa studio mapagipag sulod nila. Sa gihapon si Brother John dito dili nato ikauban tungod kay tapos importante na lakaw sa isla sa Kinatarkan Island, no? So kami ron din mag-onboard sa programa. Kamong tanan mahigala amo karong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Pwede na mo maka-send og mga messages sa akong number. Ay lang sa mong send nga to kang Brother John kung gusto mo nga basahon dayon ang inyong mga importanteng mga messages sa mas mga greetings or uban pa ato na nga gina-welcome dili lang idritso og send kang Brother Libby Claves sa 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Okay, mo na itong number higala or pwede mo ari mo send og mga messages sa atong comment section sa Facebook mga higala dinhi sa DYCM Bugo Adventist, no? Parang ato ding mabasa ang inyong mga messages. So niya, alang sa atong mga followers o mga viewers, palihog atong i-follow kanunay ang atong programa parang ma-updated mo sa ato nga mga program dinhi sa radio mga higala. O ay siya mong kalimot sa pag-share ng atos mga friend sa ato nga programa parang daghan ang mabless sa pagpamati sa mga pulong sa Ginoo. So nining sayo sa kabuntagon among itunol ang labas og mainiton nga mga pagpangumusta sa atong tanan nga mga suki nga tigpaminaw diha sa Negros Oriental og sa Negros Occidental. So kamong tanan diha mga kahigalaan amo nga gina-welcome atong mga viewers, welcome kamo ni atong mga kahigalaan, mga kaigsunan nga nagamit o mga sound system diha. Amo sa nang gipasalamatan ang inyong kadasig sa pag-share sa pulong sa Ginoo ngadto sa inyong mga palibot or ngadto sa atong mga kahigalaan. Ani ato sang mga viewers diri sa Masbate. Kalaban ng Masbate naglantaw sa ato nga live broadcast sa Facebook. So good morning sa tanang taga Masbate. Ani good morning sa ni Pastor Peter Rosales dia. Maayong buntag niyo, Pastor. O niya nga ito sa mga nesesaryo sa family nga always yun na nagasunod sa atong programa. O niya nga ito sa atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw, mga viewers diya karon sa Biliran Province or probinsya sa Biliran. Good morning sa tanan diyan, lang Brother Kinsing Lagarisa, lang Brother Winnie Ibina, o sa tanan diyan natong mga listener. Atong mga viewers, kinasing-kasing mo na mo nga gina-welcome nining sayos kabuntagon. Dirisan sa probinsya sa Leyte, ubay-ubay sa tag mga naminaw diha sa Leyte. Atong gina-welcome diha no, atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw diha sa Ormoc City. Good morning ninyong tanan. Ano mga tigpaminaw nato dirisan sa Merida, diha sa Palunpon Leyte. Ano mga tigpaminaw nato diha sa Tabango Leyte, sa Isabel, sa Matag-Ob Leyte, unya sa Baybay City. Natong amigo diha nga wa pa nato ikita si Brother Sanico, Brother Otik Sanico. Good morning nimo Brother Otik. Aning hawa ni ka sa pagka-seminaryo nimo sa imong kanunay pagsunod o pagpamati sa ato nga programa dinhi sa radio. So hinaot pa ang Dios magpanalangin kanimo og sa imong panimalay. O ni ato mga suki nga mga tigpaminawan diri sa Isabel Leyte, diha sa San Isidro, sa Kalubian, Maayong Buntag, sa Kananga Leyte, o dinhi sa Bilyaba. Good morning sa tanang taga Bilyaba Leyte. Good morning sa mga Insenso family.
tanan diha kaninyo welcome o gipasalamatan namo ang tanan dihang mga kaigsunan o kahigalaan nga nagamit og mga sound system para lang makadungog sa bangilang mga silingan sa pulong sa Ginoo sama sa mga pamilya sa mga insenso. Nagamit diha og mga sound system ambot si Ma'am Gretchen Novela og nagamit baka gyapon. So good morning yung tanan diha sa Liti o niya tanan tong mga viewers diha atong gina-welcome. Diri pud ta mga higala sa isla sa Camotes or sa Camotes Island. Mayong buntag sa tanan ta Camotes. Ani ato pong district pastor diha si Pastor Soylo Roa or Brother Nunoy Roa o ba ni Mami Regine. So good morning ninyong tanan diha sa Camotes Island ug pasalamatan nato si Brother Tato Sotilo sa iyang naglanog-lanog na sound system with trumpa gipanggamit higala diha sa Lower Kagkagan. No, good morning yung tanan. Og tanan nato mga tigpaminaw sa diri sa Islas Bantayan nga gilangkuban sa tulo ka mga lungsod, Madridijos, Bantayan og sa Santa Fe. So good morning sa tanang taga Madridijos nga nagpaminawan, mga De La Cruz da family. O niyangadtos mga Tayaktak family, mga Layos family, mga Iscario family diya. Guban pa diya natong mga kahigalaan nga always yun magpaminawan dinhi. Maglaomi nga dunay mga text messages nga among ma-receive gikan sa Madridijos. So kaniyon tanan diya welcome sa ato nga tulumanon. O ni ato sang mga suki nga naminaw diri sa Bantayan o sa lungsod sa Bantayan. So atong ipasalamatan si Brother William Tadlas po na po siya ipatunog diha nga sound system diha sa Sayaw, Bantayan. O niya ngadto sab ni Brother Kutiho. Good morning nimo bro. Salamat kay nagkakita ra ta uban sa imong family diha sa Tikad, Bantayan. O niya ngadto kang Brother Luciernas Food po siya gigamit nga lanog sound system diha sa Isla sa Lipayran. Kaninyong tanan diha sa Bantayan, atong mga listeners sa radio, sa atong programa, kanyang uban nga himo ng Adventist, kamong tanan higala, kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome sa atong tulumanon. Ani ato sang gipangumusta karon atong mga tigpaminaw diri sa Santa Fe, no? Good morning sa tanang taga Santa Fe nga nagpaminawan og nag-view sa atong programa. O niya nagamit og sound system sama ni Brother Lot Biliberli diya sa Ocoy, Santa Fe. So kaninyong tanan diha maayong buntag. Niya good morning ni Brother Kokong diya. Good morning nimo dong. Hinaut pa ang Dios magpanalangin sab kanimo samtang nagapadayon ka sa buluhaton sa Dios. So kaninyong tanan welcome mga tigpaminon to diya sa isla sa Hilantagaan o niya diha sa isla sa Kinatarkan or Kinatarkan Island. Mga tigpaminan to diya sa Isla Sibitngil, sa Malapascua Island, dito sa Carnasa, no? Kaniyong tanan, welcome. Pwede mo makatext sigala, makapadanga itong mensahe dinhi sa atong programa or ari mo sa comment section nato sa Facebook. O niya ato mga tigpaminaw sa dinhi sa mainland Cebu. Kutob sa naabot sa latos sa atong broadcast karon, labi na sa mga kabukiran diya sa Abalanban, diya sa Magsaysay, kabukiran diha sa Asturias, diha sa Tuburan, diha sa Tabuilan sab atong gina-welcome ang tanan diha sa Olivo. Good morning mga tigpaminon tos Dalid diha sa Kalumbangan og dinhi sab sa dinhi sa Gimpilacan, no? Kaninyong tanan diha welcome sa aton tulumanon mga pikit-pikit diha family ngadtos mga Tirana, mga Golben family o niya mga pamilya sa mga Samson. Uguban pa din natong mga kaigsuunan o niya ato sang ipangumusta si Brother Maning Masbang. Good morning nimo bro uban sa imong tibok panimalay o ngadto sad kang Brother Pipe or Sabya diha sa Saba. Good morning Brother Pipe uban sa imong maigsuon masilingan yang naminaw o ni atong mga suki sang tigpaminaw diha sa didto sa Carmen o diha sa Katmon. Good morning lang Brother Mario Alquizar uban sa kauban niya sa Panimalay. O niya tanan na itong makaigsunan kay galaan diya sa mga kabukirang barangay sa Katmon
atong gina-welcome di ang tanan, dias kasantikan, dias agsuwaw katmon, dias bungyas. Nya kumusta ding mga komendador family? Kini silang pamilya sa Bigala, lay minister man pero sa dihang nakasabot sila, nangita gid sila simbahan sa Adventist. So ana daw Sabado, alas 6 buntag nilang suroy, nakaabot sila simbahan dito sa Santikan, Bukid, Bugayo. Alas 10 na sa buntag. O nagpaila sila nga sila tigpaminaw sa radio o niya gustos lang mga Adventist. So karon gitukuran yun sila og gamay nga simbahan diya sa ilang lugar. So good morning ng tanan, mga tigpaminaw nato sa diya sa lungsod sa Sugod og sa makabukirang barangay sa Sugod, no, maayong buntag sa atong tanang makison kay galaan diha. Nasayod mi nga daghan na mo diha karon nga nag-organize, nagpundok-pundok sa pagsimba sa Ginoo o niya nahimong tulay ninyong atong programa nga nakapangalagad sa tas Ginoo. Hinaut pa ang Dios magpanalangin kaninyo. Ni atong mga pinalanggan tigpaminaw diha sa Bourbon, diha sa poblasyon, o niya mga tigpaminaw na to diha sa Laaw, Bourbon, diha sa Bundo, Bourbon. Murag doon na giplano nga tukuron nga simbahan siguro diha sa Bourbon. Tungod kay naatay daghang makaigsunan sa diha ang uban bag-o na baptize. So good morning sa tanang taga Bundo, Bourbon. Kumusta ng mga Murillo family? Murag ang amplifier ni Brother Amay Pitugo, murag na aron nagtingog diha sa Bundo, Bourbon. O niya mga kahigalaan dihang naminaw karong buntaga, kinasing-kasing manamo nga gina-welcome. Niya pwede sad mong mo padangat dirig mensahe. Ay kalabanan na naman kita mga cellphone, pwedeng makatext mo sa number nga atong gipahibaw diha ninyo, o pwedeng araw mo tan-aw sa ato nga live broadcast sa Facebook mga higala. So i-search lang kung ano mo kasuway, i-search ninyo ang DYCM Bugo Adventist. Mo na itong search, inyo makita atong program o niya makasunod mo higala sa atong programa nga atong paghahimo ni kada adlaw, no? O niya, good morning sa atong mga tigpaminaw diya sa San Jose. Nilang Brother Amay Pitugo uban siyang tibok family. O niya ato sang pasalamatan si Brother Rodrigo Villamor sa iyang trumpa dihang nagtingog diha sa San Jose. Good morning niyon tanan. Welcome sa atong programa. O niya, good morning ni Brother Rolando Villamor sab diha. Good morning no bro. O niya ato mga suki nga naminaw sab diri sa lungsod sa Tabugon. Good morning sa tanang taga Tabugon nila ni Brother John Lubitania. Good morning Brother John, uban sa imong panimalay. O niya ngadtos mga Montiliano family, Mr. Remy, o niya Mr. Delma dia, mga Ando family, ang pinalanggang bana o pamilya. O niya lang Brother Pipi dia Ursal. Good morning nimo bro, uban sa imong family. Tanan na lang nga taga Tabugon, welcome. O niya, diya sa Kalanan, bisan pa man diya sa Labangon, Tabugon, Kanaw-Kanaw. O niya, ato mga tigpaminaw diya sa Managasi. Good morning diya sa mga Elarcosa, mga Romagos family. O niya, ngadtos pamilyas mga Nano. O niya, mga pamilya sa mga Soliano, Lanster Erenia. O niya, ngadtos sa mga Saladaga family. So good morning niyon tanan, no, diha sa Dias Managasi, Bourbon. O niya ngadtos mga Jordan family diha sa Lamak, maayong buntag. Dirita mga higala sa Ilihan, diha sa Kandangas, sa Kadwawan, atong gina-welcome diha ang tanan tungod kanamon po sound system diha naglanog-lanog diha sa atong church, no, sa Seventh Day Adventist Church. Usar na katrumpa karon, tulo man na naglanog-lanog atong miaging mga pipila ka mga buwan. Pero karon usa na katrumpa ang gibilin diya nagtingog. So mga silingan din naminaw, amo kamong gina-welcome. Good morning sa mga pamilya sa mga Risoor ng Brother Alvin Risoor, yung family. Yang atos mga pamilyas, mga Arrogante atong gina-welcome, mga Coraldi family. Yang atos mga pamilyas, mga Dimapi, mga Agua family, mga Alikos family. O niya, good morning sa diha sa Eden care group, no, maayong buntag sa tanang taga Eden. O niya ni Brother Rosasinia, mga Rosasinia family, mga maluluyon dia, good morning.
Anyang adtos mga kahigalaan nato dias mahayahay atong pasalamatan si Brother Ben Estor, siya pon trumpa naglanog-lanog diha. Mga silingan ng naminaw, kinasingkasing mo namo nga gina-welcome atos mga Barili family o uban pa diha mga family nga nagsunod sa atong programa. O ni atong mga suki nga naminaw diri sa mga Puentes family po diha sa Sentros Kaduawan, ngadtos mga pamilya sa mga Alcontin, welcome. O niya mga Tirana family diya sa Upper Kaduawan o sa Mabirunas, Brother Marcelo Birunas, soban siyang tibok family. Tanan diya kanin nga minaw, kinasingkasing mo namo nga gina-welcome sa atong programa. O niya diritas barangay sa Libo Higala ato sang pasalamatan si Sister Linda Kamay sa iyang trumpa nga kanunay ginang naglanog-lanog diha sa ibabaw sa Libho, no? Good morning. Dias Purok Dakit. Kaninyon tanan diha sa ibabaw sa Libho. Kinasingkasing mo namo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O mga tigpaminaw diha atong mga newly baptized members po diha atong gina-welcome sa ato nga programa karong buntaga. Munang sundag yun ninyo kay sa inyong pagpaminaw sa ato nga programa din magakat-on sa mga higala sa pagtubag sa mga pangutana nga inyong ikasugat, no? Mga bag-o na tos pagtudiya. Welcome kamantanan. Good morning lang Brother Nelson de Abersero. O niya sa atong mga tigpaminaw sabdiri sa Mabuli, atong tanan dihang mga silinganan nga naminaw, niya mga newly baptized members just Mabuli, kinasingkasing namo nga ginadapit karong buntaga sa pagpamati o pagpakiguban sa tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya dirita sa kanagahan mga kahigalaan, lanog-lanog niya itong programa sa kanagahan tungod kay tulo na kahot-o nga nagamit o mga amplifier o niya mga trumpa yun ang gipanggamit. Ang una, si Brother Bernie Katakes. O niya dias tunga-tunga dool sa barangay. Napon si Brother Christian Vistar. O nagdirika sa northern portion sa Sapanggamay, naapod si Brother Ani Presilias. So good morning ninyong tanan diha, no? Diha sa kanagahan o mga kahigalaan diha nga naminaw karon sa lanog sa trumpa. Di gina-hook up kining aton tulumanon sa kahanginan. O niya mga tigpaminaw nato diris ka Kinawahan, mayong buntag sa tanan taga Kinawahan. Good morning diha no nila ni Brother Dick, Brother Arnel diha, o niya Brother Rino, ngadto lang Sister Noralyn o siyang sister, o ilang tibok family diha, mga pamilya sad sa mga ngadto lang Sister Maridel o sa mga Kaayon family atong gina-welcome sumalinog diri sa Busugon. O niya mga tigpaminon to sa barangay Takup, Diyos Luyong Baybay atong gina-welcome diri sad sa Lambusan. Good morning dia is mga Frasco family ng Pastor Ede Frasco, kauban ni Ma'am Sister Loida diha, niyan la ni ngadtos mga Buyusi family, niya mga Villeta family, mga Hapitan family diha, ngadto kang Brother Christian Lumihok og siyang family. So dong good morning ninyo uban sa whole family. Tanan nga taga Barangay Lambusan di namo maisa-isa higala pero kamong tanan kinasingkasing namo nga ginadapit karong buntaga sa atong tulumanon. Mainguman sa atong tanang mga suki diri sa Tambungon, no? Mayong buntag sa tanang taga Tambungon nga naminaw. Good morning ni Brother Roger Diad Los Santos uban siyang family. Tanan taga Tambungon og atong gipahinumban atong makahigalaan di anog mga silingang barangay nga kun pananglit mga higala adunay problema sa atong motor, ginahanglan tag mga pisos motor, ay mo kabalaka kay gipadul-an mo diha adto lang mo sa Advent Motor Parts na ana sa kilid jud sa highway atbang sa public market sa Tambungon. Kanya nagbuntaog na diha ang Advent Motor Parts. Gipanag-iya ka na ni Mr. and Mrs. Loida og Florida og Rime Sigarino. Abli na di sila gikan sa adlaw Domingo. Kutob sa adlaw Bernes, Sabado na sila magsirado. O niya, atong mga tigpaminaw sa Dios Anapog, no? Atong gina-welcome diyan tanan.
Brother Arnolan Pagal, good morning no diha, mga Dilaw family diha. Anya mga Ikarma diha family. Anya ato sang gipangumusta diha si atong amigo sad mayong buntag diha no. Sa tanan na lang nato dihang mga kahigalaan diha sa Anapog. Anya nila ni Brother Sunny diha. Brother Sunny Mantos oban siyang whole family. Anya mga tigpaminan to dis Bangkasan. Good morning lang Brother George Luna ug yang family. Anya nila ni Sister ngadto sa mga Tagalog family diha. O guban pa diyan ito makaigsunan, daghan na tadag mga kakaila diha. Pero kamong tanan diha, welcome. Matik paminan to Idris Manyo sad atong pangumustahon si Brother Elvis Peritos uban siyang family. Anya mga Peritos diyan, lang Brother Jidel Peritos, good morning bro, uban siyang family. Anya ngadtos mga kahigalaan nato nga naminaw diha sa Luok, labi na diha sa mga Lopez family. Mga Samson family, good morning sa mga Vargas, sa mga Ibanez family. Welcome sa itong programa. Nga sa mga Monteroyo family, diha sa Dapit Sagnaya. Atong gina-welcome mga tigpaminan nato diri sa Argawanon. Good morning diha sa mga Larga family, mga Likigan family, nga sa mga Kabatanya o mga pamilyas, mga Lion family. Tanan diyang taga-Argawanon, tanang taga-Patag San Remigio. Good morning dos mga ansyanog, mga Buraka family, ug uban pa nila itong mga pinalangga nga makigsunan o kahigalaan. Ni ato mga tigpaminaw dirisad sa Daan Bantayan, Luksotas Daan Bantayan, labi na diya sa Maya, mga dihito diya family, good morning. Ni tanan diyang naminaw sa Maya, bisan pa man diya sa Kortihan, ato mga kaigsunan diya kahigalaan. Good morning diya sa mga Punay Sad family. O niya ngadtos mga Miralius family diya sa Lanao, tanan diya naminaw sa Lanao. O niya atong pasalamatan si Brother John Punay sa iyang trompa pong gigamit diya sa Talisay. Not kamong tanan diya sa Dan Bantayan, atong mga brad o mga sis, ngadtos atong mga pads o mga mads, mga friends nato diya, tanan kaninyo welcome sa ato nga programa. O niya, good morning diya ni Brother Duming Abunukan uban siyang family. Tanan nga taga-Paypay, Nazareth, atong gina-welcome, Diyos Bakhawan, tanang taga-Kawit, nga nagpaminawan. Nya, good morning sa tanang taga-Daang Lungsod, Midilian. O niya, always naminaw sa no, ang mga Golimas family diya, mga De La Cruz, so good morning ng tanan. Yung atos mga Langgido family. O niya, ngadto ni Brother Cinco. Good morning mga Cinco family. O niya, good morning sa atong mga tigpaminaw diya sa Lamintac, Norte. Ng Brother Felipe Solira, ng Brother Alex Cañada, good morning. Nila ni Municipal Councilor Raymond Olivar, mayong buntag. O ni ato din pasalamatan si Brother Turbo Pobadura sa iyasab nga sound system, trompa na gigamit diya sa 108 Midilian. O good morning sa mga silingan yang naminaw. O niya ngadtos mga Malinaw family, atong gina-welcome. Kanya dirita mga higala sa Bugo City, sa yuta nga daghan-daghang naminaw din tungod kay ni ama nahimutang ang DYCM, no? Ani atong pangumustahon di ideas binabag ang mga Gabiani family, mga Bersirog, mga Olingay family nga kanunay naminaw sa atong programa. Ani Lanster Ami di sa Antonio Baderlino, good morning nimo bro. Oban sa mga silingan ni mo diya karon. Welcome ang tanang taga-Binabag. Diya sa ano ng Sur o sa ano ng Norte atong gina-welcome mga tigpaminaw nato diya sa La Paz, no? Good morning. Good morning sa tanang taga-Bahi nga naminaw diya sa La Paz, diya sa Banban. O niya ato mga tigpaminawan sab diri sa dinhi sa Kabangkalan. Diya sa Kabangkalan, Dakit, Bugo City, Cebu. Niya pangumustahon nato diya ang mga Lipaw-Paw family. O niya ato sang pangumustahon si retired Scout Ranger Sir Isagani Aratsya. Uban siyang family diya gihapon sa diya sa Kabangkalan. O niya atong pasalamatan sa iyang sound system pod nga patingugon diya sa ilang lugar para kunong makadungog pod ang ilang mga silinganan. O ni atong tanan nga makigalaan diya sa Baas, no, maimbuntag labi na sa mga Bisabilia family. Ni Brother Alan, good morning bro.
uban kang Sister Amelia atong gina-welcome sa programa. Tanan nga taga Baas o niya mga Kimno family diya, mayong buntag, mga Dirday family diya sa Dakit, ato sang gina-welcome o niya mga ngadto sab ni Sister Andrino, diya po sa Dakit, uban siyang tiwok family nga always naminaw o kini Sister Andrino nakaalagad po sa Ginoo tungod sa iyang pagpaminaw. Baptist ni sila pero nakasabot yun siya o nahimo yun siyang church member sa Bugo. Okay, atong mga tigpaminaw diha sa Guadalupe, welcome sa tanan taga Guadalupe. Good morning diha sa mga Baldosa family, mga Muñez family, mga pamilya sa mga Humawas, atong gina-welcome. Unya mga Pilayo family, unya ato sa pangumustaw na atong district pastor diya si Pastor Hill Edo Liberio, uban siyang family. Unya nga tula ni Ma'am Ibing, nila ni Brother Edsel, uban silang family, nila ni Ma'am Joy, Brother Merjon diya karon, waing buntag sa tanan diya sa Guadalupe. Unya tanan sab nga taga Libertad diya sa Marangog, bisan pa ba sa Tagasa o ato mga church members sa Tagasa, welcome kamo sa ato nga programa karong buntaga. Unya good morning sa tanan taga Syukon sab og dinhi sa Nailon, sa upper o sa lower na Ilon. Ang upper mo man Simbuwawan. Unya atong pangumustahon di ay diha ang pamilya nila ni Brother Nelson Lipon, kay dako-dako naman sa niyang pamilya tungod kana siya mga apo. So maayong buntag ng tanan. Unya ngadto sa pamilya ni Brother Libby Alipon, maayong buntag, og sa pamilya ni Brother Jerry, anhing Brother Jerry Lipon, maayong buntag dinong tanan diha sa upper na Ilon, og tanan diha natong mga kaigsuonan atong gina-welcome. Unya good morning diha sa mga pamilya sa mga pioneer sab, mga Alipon family. Unya ngadto sa mga pamilya sa mga Rituya, good morning. Unya good morning sad sa mga Nailon family. Pangumustahon sa nato si Brother Johnny Alburo, good morning nimo bro. Og ngadto kang Sister Leoning Damayo, good morning nimo Sister Leoning, uban sa mga sakop diya sa imong family. Unya ngadto ni Brother Fredo Sir Saliho, murag to Aros Manila si Brother Fredo, tas yung anak. Good morning no. Unya sa mga pamilya sa mga Mulihon, ngadto sa pamilya sa mga Hilig, mga Berdida family, mga Canales family, mga Bulambaw family, og sa tanan na lang diya no, mga kahigalaan nato, di nato ika-mention ang tanan, pero kamong tanan mahigala at sa Mahilig family, tumasuod ka diya atong gina-welcome sa itong programa. Mga tigpaminaw na sab nato diya sa Gairan, welcome ang tanan. Lang Engineer Ernie Catayas, good morning naman Engineer, uban siyang family. Diya pangungustahan nato si Tia Wing diha sa iyang tindahan, kay iya ginang i-full volume ang iyang radio, kay always yun siyang naminaw. So good morning Tia. O sa mga silingan dihan mo naminaw. O na diri sa tahigala sa daang Carbon nining syudad sa Bugo, atong gipahinuduman ang atong tanang makahigala dinhi sa norte, norte sa Cebu, nga kon na problema tahigala sa atong pananaw kay magkatastas sa atong edad, magkadiferensya naman po atong tinanawan, medyo murag hanap-hanap nagjutay, pero ayaw mong kabalaka na arong panahon na. Ang solusyon na nahigala, doula lang ninyo ang Icons Optical Clinic. Kanang Icons Optical Clinic na sila branch sa San Remigio. Kilid yun sa hiwat bang sa Friends na di ang Icons Optical Clinic. O niya, ang Icons Optical Clinic, mausay nagdumala karon sa karaang clinic sa iyang mama tungod kay papahulay naman to si Dr. Hining. So ang take over ana si Dr. Konkon Lubitania, kanang Biraki Lubitania Optical Clinic. O niya, ang ilang pag-check sa atong mata higala parang matagaan jud og nagakaigo og takdo nga grado nga kinastong mata, i-double check na nila, computerized o niya i-manual pa yun nila. O niya, naana nahimutang
dinis Bugo City sa katong karaan ba nga land bank at banggid adtong karaang land bank na diya makita nimong Icons Optical Clinic ang ubos sa Isano ba tanaw nimong diya sa Atbangs Land Bank na diya ang Icons Optical Clinic o niya abli na sila mga higala gikan sa adlong Domingo kutob rapod sa adlong Bernes aniya mag-open na sila mga alas 9 buntag hantod sa alas 5 sa hapon so gipanag-iya ka na ni doktora o ni doktor Konkon Lobetania. So ayaw mo dugay-dugay sa dihang doon na mo na matikdan nga problema sa inyong pananaw. So mga tigpaminaw sa nato dinis do all yun sa DYCM ngadto sa mga makipig family, good morning mga pamilya sa mga kabatan niya atong gina-welcome aniya mga pamilya sa mga pamilara aniya ngadto sa pamilya sa mga ngaton brother Andy Dainobal, good morning bro diya sa Barangay Kayang unya mga Pilapil family no diha sa Medellin nga always taminaw. So kutob na lang sa naabot sa labyog sa atong broadcast karon buntaga. Kutob sa naminaw, kutob sa nagview sa atong programa. Kini singkasing munamo mga higala nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So makahimo na mo sa pagpadangat yung mga messages through text sa number akong gipahibaw nga na ninyo pero lang sa pamakahibalo ang number ni Brother Libby Claves Sigala mauni 0926886978 or ari mo send og mga messages sa atong comment section sa Facebook no kung wa pa mo kasuway lantaw i-search ninyo ang DYCM Bugo Adventist no o niya padala mo og mga messages o niya atangin ninyo karong taon-taon ang pagtubag sa mga pangutana kay ikalipay na mohigala nga dunay mga tampo dugang mga nahuna nga gikan sab ninyo nga inyong isend din aron atong mabasa ang inyong mga tampo sa atong programa. Okay, sa pagpadayon sunahan sa di pa nako basahon ang mga messages nga atong makita din higala ato usan tagaan og higayon si Brother Isaw atong tagaan usan higayon atong kauban kay may kay nanay nga abot datong mga kauban sa binhi sila si Brother Singko no. Okay, daghang salamat Brother Libby ug mayong buntag kaniyong tanan mga kaigsunan ug makigala masuking tigpaminaw natong programa sa kanginan kini ang maayong balita. Sa gihapon sa kinasingkasing kami magapasalamat o maga-welcome kaniyong tanan sa pagsunod o pagsubaybay niining ato nga programa. Sa bisan asa man kamo karon nga dapit nga nagsunod o nagsubaybay niining atong programa, anaa man kamo sa inyong tagsa-tagsa ka mga puloy-anan, anaa man kamo sa tagsa-tagsa ninyo ka mga trabahuan kamong tanan amo nga ginakasing-kasing nga gina-welcome din niya sa ato nga programa mga kaigsunan. Well, doon na naman to na-mention si Brother Libby nga mga kaigsunan nato nga gipangumusta gid sa pagkamainiton nining higayon na ako lang day nga pasalamatan no ang ato nga mga kaigsunan dinha sa Nazareth Church ug sa Paypay Church kagahapon sa ilang mainiton nga pag-welcome sa ato dito sa ilang fellowship pinanguluhan sa ato ang mga elders sa maong fellowship mayon man ato sa pasalamatan ang Idar family nila ni Sister Elizabeth Idar nila ni Uncle Jose, nila ni Brother Jojo dinaa, nila ni Ate Velen, ni Kuya Giovanni Idar, uban ni Ate Dindin og ni Jamjam, nila ni Brother Benji dinaa, Ate Nicole, nila ni Kuya Jobit og ni Tibasyon, og sa tanan-tanan nato nga mga kaigsunan dinaa, nila ni Tian og nila ni Kuya Jerry dinaa, mga Reglamos family, Nulia family, Marikit family, Galyares family og ato mga kaigsunan din ha tanan nga kagahapon ato gyud nga nakita ang ilang pagka madasigon og pagkamainiton sa pagpangalagad sa ato ang Ginoo nya ato day nga kinasing-kasing pod nga pasalamatan si Ma'am Elisa Bilyastiki nga do na gyud tay gihatag nga incentive nga panggasolina kagahapong adlaw. Ma'am, salamat kayo ma'am sa imong nga gugmas pagtabang sa buluhaton
maura gid ni ang amo masaligan ma'am ang inyong mga kaluoy nga matabangan sab mi ninyo sa mo ang buhat unya. Ato sab pasalamatan day ang nag-sponsor sa tuwa sa B800 nga may makahimo ta sa pagpadayon sa to ang social media ministry nga ato nang nasugdan. So alang sab tanan nato nga mga mahiligon sa social media atong mga kaigsunan sa kinasing-kasing mohangyo permis inyo nga you can visit and follow our page sa radio sa Adventist Radio Evangelist. I-search lang inyo sa Facebook mga kaigsunan niya mo pop up ra na dito then please follow and share no sa ato nga mga videos nga ginahimo. May kalabutan usab gihapon na sa ato nga doktrina o sa mga pagtulon-an nga atong makaplagan diha sa balaan nga kasulatan. So siguro si Brother GM, Brother Libby do na sab ni mga pagpangumusta o mga mensahe nga to sa atong mga kaigsunan ato sa batagag panahon. Brother GM. Okay, daghang salamat Brother Isaw. Maing buntag kanatong tanan mga kaigalaan ug mga kaigsuonan sa nagkanalaing mga dapit labi na sa tibuok kalibutan tungod sa atong Facebook Live. Atong ipangumusta din ang atong mga kaigsuonan nga always usab nagalantaw sa atong Facebook Live o sa atong radio din sa Abuyog Leyte. No, sila Brother Buril Langido, mga Lastima family ug uban pa labi na si Dr. Magiani nga always usab nagatan-aw sa atong Facebook Live na sa Abuyog. So daghang salamat kanunay sa inyong pagsuporta niini nga programa. Unya maayong buntag pod sa atong mga kaigalaan ug mga kaigsunan dinha sa area sa Paypay nga ato ang ginahimuan karon sa ato ang groundworks labi na sa atong mga Bible students dinha no sa Moralde family o dinha sa mga pamilya dinha sa Laray no si Tio Laray sa Paypay. Hinaot nga magmalipayon usab mo niini nga kabuntagon sa inyong pagpaminaw niini nga programa. Labi na usab sa ato ang mga sponsors dinha sa Medellin Church nga kanunay always nga naga-suporta alang sa pagduso sa buluhaton o dinha pod sa ato ang mga Bible student sa Maharuhay sa Maharuhay sa Antipolo o labi na dinha sa San Roque mga igsoon nga kanunay usab nagapaminaw dinha sa ato ang mga tulumanon dinhi sa kining maayong balita o sa Jesus is Our Hope nga programa. O nini nga kabuntagon usab mga igsoon atong pasalamatan usab ang Moralde family nga kanunay usab nga suporta sa buluhaton sa Ginoo ug labi na sa atong mga kaigsunan dinha sa Medellin sa poblasyon. Labi na ang atong mga silingan dinha nga kanunay usab nga nagapaminaw nini atong programa. Labi na sa Lamintac Norte no si Brother Alex Cañeda kauban siya ang asawa o sa ato ang mga kaigsunan dinha si Brother Felipe nga kanunay usab nga nagapaminaw sa ato ang programa niini nga kabuntagon labi na sa ato ang gabi nga programa mga igsoon. So daghang salamat kanunay sa inyong pagsuporta. Hinaot igsoon nga kanunay mo nga mag-like, share sa ato ang Facebook Live dinhi sa DRCM Adventist o niya labi na sa ato ang mga kaigsuonan o sa kang Brother Isaw nga page nga kanunay usab nga nagaduso sa buhat. So daghang salamat mga igsoon. May buntag ka natong tanan. Ako ibalik din ang panahon kang Brother Libby. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John Michael. So ni atay mga bisita karabuntaga basig na sila mga importante sa mga ilang griton mga higala ni si Brother Canales nga niapod si Brother Helboy na nagikan sa Palawan. So siguro sa Rojas Palawan. So basig na kay ikapadangat nga mga mensahe Brother Helboy na di lang usa no si Brother Canales basta na importante nga imo nga pangumustahon. Okay, wala siguro no. Okay, mo ato ta sa una ni gala ato sa ning basaw ni ay message nga ni sulod sa akong cellphone. Good DM Brad Libby. Ako di ay si Valentina Baga katuning adto sa simbahan kagahapon nga usa ka hamtong sad nga babae tagalibho permi gyud kong maminaw sa inyong programa bahin sa ato sa Ginoo. Pwede ba Brad nga mo request og song nga ang panahon, so ako tong gi-play ganiha katong atong theme song mao man siya ang panahon karon haduol na og ang balaan kasalatan. Salamat kayo Brad
Kinong balang kasulatan, wala nato ni ika-play kaganiha. Pero ato ning i-play usa, o na ta mabasa sa mga mensahe ni as comment section nato ang awit nga request ni Sister Valentina Baga. So good morning ng tanan no diya sa Libho. Atong mga kahigalaan diya labi na atong nagtambong sa atong gihimo nga nightly Bible seminar ni atong ning agi nga bulan. So katong atong mga listener diha mga nagtambong kada gabi gina-invite na mo na mo higala sa pag-observe sa pagsimba pagkaadlaw sa Sabado. Niyang awit ang balaang kasulatan. Ang balaang nga kasulatan itugas sa katawhan aron mahibalo sa sugop sa Ginoo sa hapit na siya mukayang sa langit tinun-an gisugop niya panlakaw kamo isang yaw ang tulong ko karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman bisan tamayong tao di ay biyayon sa tanan nga katawhan ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon daghang kalisdanan atong hinsugatan apan siya magauban angkod sa katapusan sa kapanahunan karon atuwa siya ito
Okay, padayon tahigala ato ning basahon no ang kaning atong nakita sa screen ay mga mensahe ni Asis Selil. Ang iyang mensahe, good morning Kuya Libby, si Jingjing ni watching from Kagkagan, Puro Kamote, Cebu. Ikaw din ni Jingjing, no? Thank you sa iyong pagpaminaw diya sa Kagkagan, Puro Kamote, Cebu. O niya po si Brother Ronaldo Bragat. Good morning nimo diha Brother Libby og sa tanang naminaw. So good morning Brother Ronaldo. O niya po si Kram sani Notna Oyoritnom Monteroyo din eh. Binalihon mo ko ni usay ko ba mo na maglisod tagbasa. Good morning sa akong pamilya Brad, pamilya Monteroyo sa Masbate og sa Quezon Province. Okay, salamat no sa mga Monteroyo family. Kanya di pagyud sa minsay, good morning sa imo. Good morning. Ano niya po si Brother Rufino Moreno na ipang-send niyang mga heart, nagpasabot nga na love sa itong programa. Ano niya po yung mga kamot nga nag-pray. Salamat sa inyong paglab o pag-ampo ng aton tulumanon, Brother Rufino Moreno. Anya iyang mensahe nagaingon dinhi, good morning kapaglao, maayong pagpaminaw sa kini ang maayong balita. Request ko og song, How Great Thou Art. God bless. Salamat sa pagbasa, Bro Libby. So thank you kayo Brother Moreno. Anya How Great Thou Art no ang request niya kanta. Sige lang ato nang tanawon karon taon-taon. O niya po si Brother Elmodam Flores, maayong gabi inyo duha Brad Libby. Kuha na meron diri mga 5 na may kabuok diya sa studio karon. Ay na mga nangabot nato nga mga kaigsunan sa makauban sab nato dinhi. Nya mayong buntag niyo duha Brad Libby, Brad Isaw og sa tanang nalang nagsunod sa atong programa og ilabi na sa atong mga kaigsuunan nato sa Victory Minapasok Calatrava Negros Occidental nga magsaulog sa anniversary karong palabuton Sabado. Hinaot unta nga itugot sa Ginoo. Magakitaay ta diha mga brad o mga sis. God bless natong tanan. Kiniapod si Henry Mendaros. Good morning Brother Libby. Gae ko sa messenger sa Icon. Kay na ako'y pangutana, tagpila, kaha, salamat. Pasabot ani. Nangayo siya og gaikog messenger sa Icon. Kay na ako'y pangutana, tagpila, kaha, salamat. Okay, alang sa nangayo og messenger no, pwede ra mo contact sa ilang numero mga kaigsunan og makiglan kadtong dunay mga tuyo sa Icons Optical Clinic kadtong gusto nga magkonsulta. Icons Optical Clinic din. Mo magpakonsulta sa ilang mga mata, pwede mo makatawag sa numero nga 0991 308-9842. Akong sublion 0991 308-9842. Pwede mo makontak, makakonsulta sa inyong mga panginanglanon, mahitungod sa inyo nga mga mata. Brother Libby? Okay, Brother Henry, tawagi lang no, katong number nga gi-announce ni Brother Isaw, ang Icons Optical Clinic. Karon okay, matawagan nimo. Anya niya po si Scout Ranger Senior, si Sir Isagani Aratia. Tulopod ka heart ang gisend niya. Nagpasabot nga na I love you good siya sa tulumanon. Anya niya po si Janske Elostrissimo. Good morning mga bro. Watching me diri sa Kinatarkan si Brad si Brad John si Brad John gabi nagwali diri sa Bilar sa akong igagaw. God bless diha ninyo. Tinuod na si Brother John diha kay siya nag-service sa kagabi. So mayong buntag nyo diha no sa
Kinatarkan Island. Niapod si Scout Ranger Senior. Mayong buntag kaninyong tanan. Brad Libby, Brad Isaw, o Brad GMC. O sa mga bisita ninyo diha sa DYCM radio station. God bless, great ko sa mga kaubanan nako sa Kabangkalan SDA Church. Kumusta di ay nila ni Brad L. Mudam Flores, Brad Ramsey Taganili, o sa tanan diha sa staff Aguinaldo o sa Toboso SDA Church. God bless ninyo tanan diha. Advance Happy Fiesta sa Toboso. Salamat sa pagbasa gikan kini ni Sir Isagane Aratsya, kay murag taga didto mo ni Sir Isagane. O niya po si Henry Mindaro. Salamat kaayo, Brother Sao. Okay, salamat kaayo, no? So, adto alang, Brother Henry, makatawag ka ni atong numero ha, aron kuani mo kanang pahayag kasi makatuyuan kung gusto ka o niya. Adto ni mo sa adlawng Domingo, kutob na po na sa adlawng Bernes kung magpatsi ka sa imong pananaw. Okay, thank you kayo. O niya arita sa pikas nga screen, ato ning lantawon ang mga kahigalan nato nga nag-love o nag-like. Niya si Brother Ronaldo Bragat, niya pod si Sister Florida Sigarino, niya pod si Vinisa Velces de los Santos, niya pod si Kai Zoa, ni Chel o Jingjing. O niya ato po nakita si Nestor Almiro Jr., si Brother Jix Somalinog, o niya pod si William A.D., si Judy Kaubat Dokalang, niya pod si Ay Tihada de Lima, Mervin Cuyag, niya pod si Brother Rupino Moreno, Jorinda Alice, Inday Makabuhay Magna, Abner Dwalio, o si Scout Ranger Senior. So as of this time, mauni atong mga nakita sa screen, atong mga pinalangga nga makaigsunan o kaigalaan nga nagpadangat sa ilang mga mensahe. So pwede nang padangat mo higalasan mga pangutana, mga mensahe din sa ato nga programa. Okay, sa pagpadayon sunahan, sa dili pata mo basas pangutana mga higala, ato sa opening prayer o niya atong hangyoon si Brother John Michael 5 alang sa opening prayer. Brother John. Okay mga igsoon, magampo ta. Diyos na labing gamhanan, Ginoo, salamat nining kabuntagon nga magihatag kanamo. Samtang kami magasugod nining nga programa, hinaot nga ikaw magpanalangin sa matago sa kanamo. Panalangin niyo usab ang mga katawhan nga nagapaminaw karon sa nanlain nga mga dapit, hinaot nga ilang matunan, Ginoo, ug ilang masabtan ang mga pulong nga igasabuag dinhis kahanginan. Panalangin niyo ang matago sa kanamo. Atagi kami sa giya sa balang spirito, kining tanan na mo isalig itugyan sa ngalan ni Jesus naman luwas. Amen. Amen. Okay, padayon tayo kalasunahan. Sukutob ta sa alas 8 ra karong buntaga tungod ka alas 9. Kay nakastart ta og alas 7 kay way misa karon, no? So moadto ta higala una sa pagbasa sa pangutana o niya tagaan atong tubag. Naay pangutana kagabi nga ning tumaw dinhi sa ato nga live, no, sa Facebook niya ato ning tagan og instant nga tubag kay aron di magmahay sad ang nangutana. Ang nangutana ani si Dim Aray, Dim Aray. Mao siguro ni iyang apelyido ning Aray. Niya ang iyang pangutana ingon dinhi na ako'y pangutana, ang atong Ginoo ba sabadista or dili? Mao ni iyang pangutana. Ang Ginoo ba kuno nato sabadista ba kuno or dili? Okay, salamat sa pangutana. Siguro doon na po yung mga kigalaan nato nga doon ay pangutana nga sulusama ani. So mahinaot mi nga karong buntaga mahatagan og kasulbaran kung naglibog ta og sabadista ba kang Ginoo or domingista ba kang Ginoo or birnisista ba kang Ginoo.
So, unang mutubag si Brother Isaw, sundan ni Brother John Michael o niya akon tapuson mga higala. Brother Isaw. Okay, salamat Brother Libby nya. Salamat sa bigala sa imong pagpadangat sa maong pangutana mahitungod ninyong pangutana nga ang atong Ginoo sabadista ba or dili. Sa direkta nga tubag mga kaigsunan og mga kiglaan, kining pulong sabadista ba? But pasabot nini Sabbath keeper or nagbantay sa adlong Sabado. Kung ang balaan nga kasulatan ang ato nga pasultion, niya ang kining pagpamatuod sa balaan nga kasulatan kay ang ato nga programa nagabase man ni sa Biblia. Busa ang Biblia mo'y atong patubagon sa mga pangutana nga gipadangat ninyo dinhiya sa atong programa. Unang-una kung atong lantawon og susiyon, ang giisgutan sa 2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 nag-ingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Ato gining timan-an tanan mga kaigsunan ug mga kaiglan nga ang tuyo ug tumong sa Dios ngano nga nabuhat mamugna ang balaan nga kasulatan aron kitang tanang mga katawhan matudloan sa insakto nga pagtulon-an mga kaigsunan ug mga kaiglan. Karon unsa may gitudlo sa balaan nga kasulatan mahitungod niining mga punto ha. Kung atong tan-awon ang Juan 5:39 mga kaigsunan ug mga kaiglan, si Kristo nagsulti, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naguna-una man kamo nga pinaagi nini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mo'y nagpanghimatuod mahitungod kanako. Si Ginoong Kristo ang nagsulti nini nga ang kasulatan, ang balaan nga kasulatan nagpangmatuod mahitungod kang Ginoong Hesukristo. Karon diha sa pangutana mga kaigsunan ug mga kaiglan, sabadista ba ang atong Ginoo? Yes mga higala ug mga igsoon. Ang atong Ginoong Hesukristo sabadista or Sabbath keeper. Now kung ato lang tawon, Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 niya maghisgot nga nagingon, og siya miabot sa Nazaret. Kanang pulong og siya miabot sa Nazaret mga kaigsunan ug mga kaiglaan, referado na ngadto kang Ginoong Hesukristo. Si Ginoong Kristo ang gipointing niya na. Nan kung atong paday nagingon, og siya miabot sa Nazaret, diin didto siya nagtubo og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay og siya mitindog aron sa pagbasa. Kung imong lantawon og susiyon, ang konsepto niini nga bersikulo imong makita mga kaigsunan og makiglan nga gisgutan ba og sumala sa iyang nabatasan. But pasabot na kinaiyahan na ni Ginoong Kristo nga magbantay, magsunod siya sa adlaw nga igpapahulay mga kaiglaan og mga kaigsunan. Nan kung imong lantawon, milutaw nga si Ginoong Kristo Sabbath keeper, si Ginoong Kristo sabadista mga higala og mga igsoon. Kung atong padayonon ang bersikulo 31 mga higala ug mga igsoon, ingon ani ang gisgutan sa kining Lucas kapitulo 4 mga kaigsunan bersikulo 31 kung atong basa nagingon, og siya milugsong ngadto sa Capernaum, usa ka lungsod sa Galilea, og sa adlaw nga igpapawlay iyang gipanudloan sila. Imong makita gyud nimo nga nakinaiyahan og nabatasan na gyud ni Ginoong Kristo nga sa matag adlong igpapawlay naagyud siya sa simbahan kay man si Ginoong Kristo sabadista or Sabbath keeper mga kaigsunan og makiglaan. Aron maklaro mga igalag maigsoon nga sabadista si Ginoong Kristo, Sabbath keeper, nagbantay sa adlong Sabado, nagbantay sa adlong Saturday kung sa English pa, atong basahon sa The Living Bible version mga kaigsunan og makiglaan. Luke chapter 4 verse 16 niya nagingon, when he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Kamong naminaw din na pwede mo nga makasusi mga kaigsunan ug makiglan. Kung doon na mo isama nini nga version sa Biblia, the Living Bible version, basahan ninyo sa Luke chapter 4 verse 16, inyo nang makita din na word for word, letra por letra, adlawng Sabado, Saturday, si Ginoong Kristo nagbantay og nagsunod
nga kaigsunan og makiglaan. Kung atong padayonon sa 31 nagingon, then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Imong makita, every Saturday. Dunay mga punto nga ginisgutan nga nabatasan ni Ginoos Kristo, o nya gisgutan pagid matag adlong igpapahulay. So imong makita nining mga puntohan mga kaigsunan ug makiglan diha sa pangutana nga Sabadista bas Ginoong Kristo. Yes, mga igalag mga igsoon, si Ginoong Kristo Sabadista, Sabat keeper, mga kaigsunan ug makiglan. Dapat maupod ni ang atong buhaton, mukip pud ta sa Sabat, musunod pud ta sa adlong igpapawlay, kay usara man ang atong role model. Usara man ang ato nga gipanag-ingnan, usara man ang atong gisimba o gidaig, si Ginoong Kristo raman. Busa, mga kaigsunan ug makiglan, himuon pud nato samas atong gidaig o gisimba, samas atong role model nga si Ginoong Kristo nga sa matag adlong igpapahulay ato nga ginabantayan o ginapahulayan, mga kaigsunan ug makiglan. And did you know, dili lang mga kaigsunan ug makiglaan si Ginoong Kristo ang Sabbath keeper, although tanan mga Kristohanon kaniadto, tanan mga sumusunod ni Ginoong Kristo kaniadto, tanan mga nangalagad sa Dios kaniadto, silang tanan mga Sabbath keeper, mga Sabadista, mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Kung atong basahon ang nasulat sa Lucas kapitulo 20, Lucas mga kaigsunan, Kapitulo 23, versikulo 54 hangtod sa 56, ingon ani ang gisgutan niini nga balasawna nagingon. Panahon na ni nga namatay si Ginoos Kristo, gidala ngadto sa lubnganan, mga kaigsunan ug mga kaiglan, ingon ani gisgutan. Adlaw kadto sa pagpangandam, og nagsugod na ang adlaw nga igpapahulay, og misunod ang mga babae, kanang pulong og ang mga babae kadto nang mga Maria, mga igala ug mga kaigsunan nga nagsilbi gyud, nagkiniang nagserbisyo gyud kang Ginoong Kristo samtang nagpakataos Ginoong Kristo nini nga kalibutan. Now kung atong padayon nagingon nga nanguyog kaniya sukad pa sa Galilea, og ilang nakita ang lubnganan, og kung giunsa sa pagpayluna ang iyang lawas, og unya na mauli sila, og nangandam sila mga pahumot og mga ighaplas, og sa pagkaadlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan. Kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan og mga kaigalan, bisan pa man ang mga sumusunod ni Ginoong Kristo, bisan pa man ang mga kababayan-an, mga kaigsunan nga nagsilbi, nagserbisyo, nag-alagad kang Ginoong Kristo, nagsunod og nagbantay sa adlong igpapahulay, og kining mga bayana nga gipanganlan mga tumutuo kini ni Ginoong Kristo, mga nangalagad kini sa Dios, mga kaigsunan ug makiglan, mga Sabadista. Now kung imo pag yung padayonon, ang mga tinun-an ni Ginoong Kristo, ang mga apostoles, Sabadista ba? Yes, mga kaigsunan ug makiglan, ang mga tinun-an ni Ginoong Kristo, ang mga apostoles, Sabadista. Kung atong basahon, Buhat kapitulo 13 versikulo 42 hangtod 44, ingon ani ang atong makita, mga kaigsunan ug makiglan, nagingon. Og sa pagpanggula nila ni Pablo og ni Bernabe, kanang ginganlan Pablo og Bernabe, membro na sila sa mga tinun-an ni Ginoong Kristo, membro na sa mga apostoles, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Nan kung atong padayon nagingon, ang mga tao mihangyo kanila nga kining mga butanga ikaw sabunta pagsugilon kanila sa sunod nga adlaw nga igpapahulay. Dunay giisgutan, sunod adlaw nga igpapahulay, kanang pulong ba? Og sa pagpanggula nila ni Bernabe, but pasabot gikan sa sulod sa usa ka lawak. Nan kung imo lang tawon og susiyon, ang sumpay og tumoy sa mao nga bersikulo nga gisgutan, og nagahangyo kanila nga kining mga butanga ikausab unta pagsugilon kanila sa sunod nga adlaw nga igpapahulay. So makita nimo nga ang mga tinun-an ni Ginoong Kristo nagsunod og nagbantay usab sa adlaw igpapahulay. Ato pong matawag nga mga Sabadista. Nan kung atong padayonon ang 43 ug 44 nagingon, o pagkatapos sa tigom sa sinagoga, kanang pulong sinagoga, mga kaigsunan ug magigyan simbahan sa ato nga pinulungan, daghang mga Hudiyo o mga masimbahong kinabig ngadto sa tinuan sa mga Hudiyo, kanang pulong mga kaigsunan nga
og mga masimbahong kinabig ngadto sa tinuos mga Hudiyo, but pasabot niya na dili mga Hudiyo. So but pasabot nga kaniadto pagyud panahon ni Ginoong Kristo dunay mga hintil, mga kaigsunan, dunay mga dili Hudiyo nga nagsunod og nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Nan kung atong padayono nagingon nga sa mga Hudiyo, mikuyog kang Pablo ug Bernabe nga misulti kanila og miagda kanila sa pagpadayon diha sa grasya sa Dios o sa pagkasunod nga adlaw nga igpapawlay. Hapit ang tanang na nagpuyo sa syudad nagkatigom sa pagpatalingog sa pulong sa Dios. Kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglan, mga sumusunod ni Ginoong Kristo nagbantay sa adlaw nga igpapawlay. Mga tinun-an ni Ginoong Kristo, mga apostoles, nagbantay, nagsunod sa adlaw nga igpapawlay. Si Ginoong Kristo nagbantay og nagsunod sa adlaw nga igpapawlay. Sila mga Sabadista, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Karon kamong nagapaminaw din ha, kumusta man kamo ba usab nagbantay nagsunod sa adlaw igpapalay? Atong timan-an mga kaigsunan og mga kaiglaan, sukad kaniadto hangtod karon kining adlaw igpapalay nga iya sa Dios nagapabilin og nagapadayon hangtod sa gyapon sa karon mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung ato nga lantawon mga kaigsunan og mga kaiglaan niya aron nga motuo og inyo gyud makuha ang konsepto nga bisan hangtod sa atong panahon karon ang adlaw nga igpapahulay mga kaigsunan nga iya sa Dios nagapabilin og nagapadayon hangtod sa ato nga panahon karon alang sa iya nga mga katawhan. Kung atong basahon mga kaigsunan og mga kaiglaan ang nasulat dinhiya mga kaigsunan sa kini ang Hebreo Kapitulo 4 versikulo 9 hangtod sa Dios mga kaigsunan og makiglan mao kining gisgutan. Busa duna pay adlaw sa pahulay alang sa katawhan sa Dios. Present time mga kaigsunan og makiglan nag-ingon dinhiya busa aduna pay adlaw sa pahulay nga gitagana alang sa katawhan sa Dios. Remember these words mga kaigsunan og mga kaiglaan nga duna pay adlaw sa pahulay pahulay alang sa katawhan sa Dios. Kung atong padayon ng Jesus nagingon kay bisag kinsa nga makasulod og makapahulay uban sa Dios mopahulay siya sa iyang mga buhat ingon nga mipahulay ang Dios. Kung atong padayonon mga kaigsunan og mga kaiglaan ingon ani ang gisgutan nga naghisgot nga kini ang kay bisag kinsa nga makasulod og makapahulay uban sa Dios mopahulay siya sa iyang mga buhat ingon nga mipahulay ang Dios. Kanang pulong ingon nga mipahulay ang Dios but pasabot ba didto sama sa gipahulayan nga adlaw sa Dios mga kaigsunan. Kay kung ato nang basahon dinhi as King James Version ingon ani ang atong makita mga kaigsunan og mga kaiglan sa Hebreanon Kapitulo 4 versikulo 10 mga kaigsunan og mga kaiglan ingon ani ang gisgutan dinhiya no nga ato nga kini ang makita niya kay misulod ngadto sa kapahulayan sa Dios moundang man usab sa iyang mga pagpamuhat maingon sa pag-undang sa Dios sa iyang mga pagpamuhat. Did you know nga panahon sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan pag-abot sa ikapitong adlaw siya miundang sa iyang mga buhat og siya mipahulay mga kaigsunan og mga kaiglan og unsa man kining adlawa ang gipahulayan sa Dios. Kung imong basahon ang Genesis Kapitulo 2 versikulo 1 ngadto sa 3 mga kaigsunan og mga kaiglan ang gipahulayan sa Dios ang adlaw nga ikapito. Now, kung imo lang tawon, kining adlaw nga ikapito, diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kalendaryo sa puloy-anan, atong makita mga kaigsunan og mga kaiglan, from the first day to the last day, from first day to seventh day, gikan sa adlawng Domingo, matapos ka na sa adlawng Sabado, nga maong adlawng ikapito. So, kung imong lang tawon, magsusiyon mga kaigsunan og mga kaiglan, atong makita nga atong Ginoong Kristo Sabadista, ang Dios mga kaigsunan og magiglan Sabadista, ang mga tinun-an ni Ginoong Kristo ang iyang mga sumusunod Sabadista. Karon ang pangutana nganong sa pagpakatao ni Ginoong Kristo iya maning gihimong mga butanga nga siya mipakita og lakang og tunob nga mosunod og mobantay sa adlawng igpapahulay. Kung aton basahon ang unang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 21 mga kaigsunan og makiglan, dunay mga butang nga dapat ninyong masayran nining mga panahon karon nga dunay gisulti o gitudlo dinhiya mahitungod nining butanga ngano nga gihimo to ni Ginoong Kristo mga kaigsunan og mga kaiglan niya.
kung atong basahon dinhiya sa kiniang balasahon mga kaigsunan, sa kiniang balasahon sa balaan nga kasulatan nga nasulat dinhiya mga kaigsunan, atong makita nga gisgutan dinhiya sa ikaduha diay nga Pedro mga kaigsunan. Unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21. Ingon ni gisgutan sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21. Kay sa maong paggawi gipanagtawag kamo. Remember these words mga kaigsunan. Kay sa maong paggawi gipanagtawag kamo. Unsa ning paggawi kung atong padayon nagingon, maingon nga alang kaninyo miantos manusab si Kristo nga nagbilin kaninyo usa ka panig-ingan aron kamo managsunod sa iyang mga tunob. Unsa nga paggawi nga kita gitawag aron may atong himuon nga mga tunob aron may atong sundon? Ang lakang, ang pagawi, ang tunog nga gibili ni Kristo nga mao magmasinulundon og magmatinumanon sa kasuguan sa Dios, mosunod mutuman sa adlaw nga igpapahulay sama sa gihimo ni Kristo samtang nagpakatao sa dinhiya sa kalibutan mga kaigsunan og mga kaigalaan. Mateo kapitulo 5 bersikulo 17, si Kristo misulti nga siya wala moani sa kalibutan aron sa pagbungkag sa kasuguan ni sa mga propeta, siya miani aron sa pagtuman. Busa mga kaigsunan og mga kaigalaan, kamong tanan nga nagapaminaw karon, lunsay og lunlon, klaro og tin-aw ang inyong napatalingugan, ang atong Ginoong Hesukristo, Sabadista, Sabat Keeper. Kamong tanan nga nagapaminaw karon, nasayod tang tanang mga tao nga mituog may alagad sa Dios, ang gituohan gidaig si Ginoong Hesukristo, ang atong gisimba gidaig, Sabat Keeper. Basa kita usab nga nanagdaig og nagsimba ngadto kan Ginoong Hesukristo, gikinahanglan usab mag-Sabat Keeper, Sabadista mga kaigsunan og mga kaigalaan. Salamat sa inyong pagpaminaw. Alang sa paghatag dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon akong ihatag ang Brother John Michael Cinco. Okay, daghang salamat Brother Isaw, mayong buntag kanatong tanan mga kaigalaan ug mga kaigsuonan nga nagpaminaw nining ato ang tulumanon kini ang mayong balita. Daghang salamat usab sa ato ang sender karon nga nagpadangat sa iyahang pangutana may tungod kung Sabadista ba si Ginoong Hesus, no? Matod pa niya nga ato ba makita nga si Kristo nga nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. So klaro og tataw kay mga kaigalaan ug mga kaigsuonan, inyong nadungog ganina gikan kang Brother Isaw nga mga kamatuoran nga gikan sa balaang kasulatan nga napamatuod lang nga atong Ginoo nagbantay sa adlaw igpapahulay. Kung sa pinulungan pa sa ato ang texter, Sabadista ba jud ang ato ang Ginoo. Karon mga igsoon, unsay dakong sayop sa tibuok kalibutan tungod kay wala manggod sila magsusi sa balaan nga kasulatan, mao wa jud sila mahibalo kung unsay tinuod or unsay tinuod nga gibantayan sa atong Ginoo. Gani mga igsoon, gitagna ng daan dinhas Mateo 22:29 nagingon dinhis Ginoong Hesus apan kanila mitubag si Hesus nga nagingon nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Atong timan-an kanunay mga igsoon nga gikinahanglan jud ang pagtuon sa balang kasulatan aron nga mahibaw-an nato ang kamatuoran. Gani mga igsoon, sumala sa Juan 17:17 nagsulti na balaan na sila pinaagis kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Karon mga igsoon, kung atong sisihon ang balaang kasulatan, kung unsay tinuohan o unsay pagtuo ni Ginoong Hesus, may tungod nining gipangutana sa atong igsoon nga Sabadista ba ang atong Ginoo. Kung atong lantawon mga igsoon, dinis pinadayag 14:12 nagingon dinhi, ani ang agda alang sa pagkamay ng tuson sa mga balaan sa mga nagbantay sa sugo sa Dios o sa tinuohan ni Hesus. So ang tinuohan ni Hesus mga igsoon mao ang pagbantay sa kasuguan o sa kabubuton sa Ginoo nga mao ang napulo ka sugo. O nya dinha sa napulo ka sugo mga igsoon nalakip usab ang adlaw igpapahulay nga mao ang Sabado, ang ikapito nga adlaw. Gani mga igsoon gibasa ni Brother Isaw dinha sa Lucas mga igsoon, atong pagabasahon pagbalik dinha sa Lucas 4 mga igsoon, gisgutan sa this no sa pinadayag version mga igsoon o sa tamo adto sa translation nga English nga sayon jud kaayo siya sabton. Nagingon siya dinhi sa this og siya miabot sa Nazaret, meaning magadtuan jud siya mga igsoon, diin didto siya nagtubo ug sumala sa iyang nabatasan. No, kung nabatasan gani mga igsoon, ato juning masabot nga gikan siya ang pagkagamay hangtod siya ang pagkadako
Tanawa mga igsoon, siya gibuhat sa adlaw nga igpapahulay. Siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay ug siya mitindog aron sa pagbasa. So atong masabot mga igsoon nga miadto si Ginoong Hesus sa sinagoga or pundukanan o simbahan sa atong pinulungan karon. Miadto siya dili lang sa pagsimba kundi mismo siya mo'y nagwali ni adtong adlaw sa adlaw nga igpapahulay. Kini nga version mga igsoon naay mabasa dinhi sa easy to read version. Nagingon dinhi, Jesus traveled to Nazareth, the town where he grew up. On the Sabbath day, he went to the synagogue as he always did. He stood up to read. Tanawa igsoon, sayon kay sabton nagsulti dinhi nga sa matag adlaw nga igpapawlay on the Sabbath day, no, kanunay siya nagaadto sa sinagoga mga igsoon, dili lang kay sa pagsimba kundi siya mismo ang nitindog og ningwali. Kung atong hinumduman po mga igsoon, kung atong basahon dinhi sa Marcos 2, no, kung atong basahon dinhi sa English version sa King James mga igsoon 2:27 ug 28 nagingon, and he said unto them, the Sabbath was made for man, and not man for the Sabbath. 28, therefore the Son of Man, Jesus, is Lord also of the Sabbath. So mao na atong hinumduman kanunay mga igsoon nga ang Ginoo sa adlaw ipapawlay nga Sabado si Kristo. Mao na nga nagpamatuod lang igsoon nga ang atong Ginoo nga si Jesucristo Sabadista or Sabbath keeper mga igsoon. Mao na nga ang mga apostoles kaniadto, no, si Pablo Bernabe sumala din sa buhat 13:42 ug 44 mga igsoon nga gibasa ni Brother Isaw ganina, hasta ang mga Maria nga sa diha nga si Kristo gilubong na mga igsoon o padung gilubong, mo na nga nagbantay sila sa adlaw nga igpapahulay kay maumana ang ilang nakita nga si Kristo sa nagbantay sa adlaw nga igpapalay. Hinumduman na to mga igsoon nga dito sa bagong langit ug bagong yuta, sumala din na sa Isaias 66, 22 ug 23 mga igsoon, ang gisgutan din na nga adlaw igpapahulay Sabado. Labi na kung mugamit og version mga igsoon sa Latina Vulgata nga version, no, maklaro og tataw kayo nga Sabado ang gisgutan dito sa bagong langit ug bagong yuta nga ang adlaw igpapahulay Sabado. Mao na mga igsoon, simple kayong logic. Ang atong Ginoo nagbantay sa adlaw igpapahulay nga Sabado, mao man sab ang mga apostoles, mao po'y gusto ni Kristo mga igsoon nga kita mobantay sa adlaw igpapahulay nga mao ang Sabado mga igsoon. Duha ray pilianan mga igsoon, ang Sabado nga iya sa Ginoo, gani si Kristo Ginoo sa adlaw Sabado. Ngumong adlaw ipapawlay nga tinuod nga naas balang kasulatan, ambot lang igsoon o kinsay Ginoo sa adlaw nga Domingo. Hinumduman nato mga igsoon nga duha ra joy pilianan sa tao, no, kanang adlaw ipapahulay nga Sabado nga iyas Ginoo or adlaw nga ipapahulay nga Domingo nga iya binuhat sa tao. Mao na ang atong hinumduman kanunay mga igsoon nga atong basahon ang atong mga balaang kasulatan aron nga kita masayod kung unsa ang kamatuoran mga igsoon. Hebreanon 3:15 mga igsoon nag-ingon nga sa diha nga madungog ninyo ang tingog sa Ginoo, ayaw na pagahia ang inyong mga kasing-kasing sama sa mga katawhan kaniadto nga ilang gipagahi mga igsoon. Mao na nga ang kamaturan inyong nga dungog mga igsoon, ang atong Ginoo Sabbath keeper mga igsoon. Unya bisan pas bagong langit o bagong yuta, Sabado gihapon ang atong pagsimba dito. Klaro og tataw kayo mga igsoon, hinaot nga inyong ablihan ang inyong mga hunahuna o kasing-kasing aron mga igsoon nga makasulod ang pulong ang kamatuoran nga gikan sa balang kasulatan nga inyong nadungog karon. Halang pa sa dugang nga pagpasabot nining bayna, ihatag ko kamo kang Brother Libby. Brother Libby. Okay, dugang salamat Brother John Michael. So moadto ta higala sa nan ato sa ning pangbasahon ning mga nahidugang nga nag-send og mga messages, no, dinhi sa ato nga programa. So niya si Brother Ronilo Itang, maayong buntag kaninyo Brother Isaw, Brother John Michael, Kuya Libby, og sa tanang makaigsunan nga makanunayong naminaw og nag-view karon. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Niya po si Leo Garcia 5. Anya si Million Silasol, mayong buntag kapag laom God sa lahat
na tagapag-subaybay mangayo kog kanta brad naguluhan og dalan sa kinabuhing dayon. Salamat Leo, niya po si Leo Garcia Cinco. Amen igsoon, God bless. Okay, adto ta higala ni awit nga atong i-play no nga How Great Thou Art. Okay, requested kini nga kanta ni Brother Rufino Moreno. At ato sa ning ilisdan mahigala og kuan ganing gikan kang Sobroso no nga awit nga How Great Thou Art. Oh Lord, my God, when I'm awesome consider all the worlds thy hands have made.
Okay, niya say isa ka kanta nga request po ning kanta ha. Kinabuhing dalan sa kinabuhing dayon. So ato po ning i-play KFC favorites request po ning awit sa ato nga higala si Meliods no nga nag-request na ini. So ato ning tanawon mga higala. Ato ning pangitawon usa. Okay. Sa atong pag-apil, ninyo pasadagan, bisan hinay-hinay lang, basta kita nagalagan. Atong yun nga maangkon, ang kinabuhing gayon, kung kita ulaw-tay lang, hangtod sa katapusan. Kumusta na atong bato, lapisan sa tunugon, nga dalang maagian, likon pa atong bato, nga dili mamukan, sa tanang kalisdagan, atong hinumduman, nga langit ang dagangan, o nga atong angkon, ang kinabuhing gayon. Lapad ug sangkad ang dalang sa kalaglagan, daghan ang mahisubay tungod sa kahamgaway. Lisod ug sigpit ang dalan sa langit, jutay lang ang magadagan tungod sa kalisdanan. Kumusta na atong bato, lapisan sa tunugon, nga dalang maagian, likon pa atong bato, nga dili mamukan, sa tanang kalisdanan, atong hinumduman, nga langit ang dagangan, o nga atong angkon, ang kinabuhing gayon. Atong hinumduman, nga langit ang dagangan, o nga atong angkon, ang kinabuhing gayon. Okay, buhaton ta higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Aniya day si Rokisa Marabi. So nag-send po siya og picture nga kamot nga nagpray. So thank you kaayo. Aniya ato sa ning dalikatan pag tan-aw mga higala ang pikas nga screen. Ato ning tan-aw ang mga nahidugang nag-heart o nag-like, no? Okay. Niya si Shalil. Niya po si Kaizo. Niya ato pong nakita din si Chene Doktora Langido 5, ang wife ni Brother GM. Nakiguban na to. Niya si okay, ato pong nakita din si Nestor Almiro Jr. Niya si Brother Jake Somalinog, si William Eddy, niya Jody Kaubat Dukalang, si Ay Tihada Adilima,
niya po si Mervin Cuyag, kanya Jolita Arellano, nakiguban po na to, Jorinda Bialis, kanya niya po si Inday Makabuhay Magna, niya Mike Lucina. Okay, salamat mo ni ato mga nakita din ini po si Brother Ronilo Itang. Sumadto na ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. So ang pangutana mga higala naghisgot mahitungod sa adlawng igpapahulay. Ang pangutana naghisgot kung si Kristo sabadista ba kuno si Kristo. Okay, ato ro gotong tanawon ang pangutana ni Dim Aray. Agiyang pangutana nga, hay po sir, pangutana ko ba sa atong Ginoo ba sabadista ba? O kanang word sabadista god. Usay bitaw ang Seventh Day Adventist commonly tawgon man na sa mga tao og sabadista. Nga naman kay lagi di Sabado man magsimba man ang gitawag sabadista. Pero dili na maoy ngan aning punduka. Ang aning punduka gitawag ning Seventh Day Adventist. But ipasabot mga tao nga nagbantay ikapitong adlaw Sabado. Nya kadampulong Adventist mga tao na nga nagapaabot sa pagbalik ni Kristo. So, ang pangutana, sabadista ba or Seventh Day ba si Kristo? Di tawgon og Adventista kay si Kristo mao may gipaabot sa mga Adventista. Si Kristo mao gipaabot kay nagsaad man siyang babalik. Pero ang pangutana, sabadista ba si Kristo or Seventh Day ba si Kristo mga higala? Okay, karon atong lantawon pag-una mga kahigalaan. Si Kristo gipaila sa amahan. O niya isa ka point la atong kuonin Si Kristo gipaila sa amahan nga maoy nagbuhat sa tanang butang. Atong tanawon ha. Dinhi sa nakasulat sa Hebrehanon kapitulo 1. O niya bersikulo 8 o bersikulo 10. Mao ni ato babasa mga kahigalaan, matod pa dinhi sa nakasulat sa Biblia nga Contemporary English Version. Dinhi na ko basahon. Na yun ang 8. But God says about His Son, you are God. So, ang amahan nagsulti mahitungod sa Son. Kisam ni ang Son, mao si Jesus Christ, si Kristo. Unsa may gisulti sa amahan may tungod sa iyang anak. Ingon niya ito nabasa, you are God and you will rule as king forever. Your royal power brings about justice. So ang amahan, ang Dios nga amahan, nagtawag siyang anak nga matod pa niya, ikaw Dios. O nagbasahon nimo ang bersikulo 10 nga higala, ang 8 man to. Pero ang 10 mo ni atong mabasa sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Mani mabasa gingon dinhi og midugang siya pag-ingon ngadto sa iyang anak. Ang aman niya midugang. Unsa may gidugang pagsulti sa man siyang anak? Ikaw Ginoo mao ang nagmugna sa kalibutan og ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Gipaila sa amahan nang iyang anak gitawag gani niya Ginoo. Pilimiro ang uso nagsulti nga ikaw Dios. Pagingon sa pag-abot sa 8 at sa 10 na nabasa, og ikaw Ginoo. So gitawag na pud sa amahan ang iyang anak ko Ginoo. Og ikaw Ginoo mao ang nagmugna sa kalibutan. Siya nagbuhat sa kalibutan og ang kalangitan buhat sa imong makamot. But ito sabot nga si Kristo creator nga Dios. O niya kay creator man siya nga Dios, sa human siya galang sa kalibutan sulod sa 6 kaadlaw higala. Ning unsa man si Kristo, nga Dios nga magbubuhat. Sa Genesis kapitulo 2, bersikulo 2 og 3,
og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga gihimo og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang buhat nga iyang nahimo og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. So ning lotaw higala nini nga mga verse na nabasa nga si Kristo di ay Dios o niya ning pahulay siya sa adlaw ikapito nga mao ang adlaw Sabado. So kay nagbantay man siya Sabado, matawag siya Sabadista di ay si Kristo, mga higala. Siya ang unang Sabadista. Wa pa mahulog ang tao sa sala. Wa pa makasala sa dan og si iba. Pag tumawag sa pilimirong Sabado, pilimirong simana, si Kristo mahigala nagpahulay kay siya may nagbuhat sa tanang butang, gibuhat niya ang langit ug ang yuta, o niya may pahulay siya sa adlaw ikapito. Unsa ning adlaw ang ikapito ka adlaw nga gipahulayan sa Dios? Atong basahon sa Latina Vulgatang Biblia sa Exodo Kapitulo 20 mga higala. Atong basahon ang bersikulo 11, kaysa unom kaadlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan og ang yuta og ang dagat og ang mga butang nga naa kanila, og mipahulay sa ikapito kaadlaw tungod niini gibindisyonan sa Ginoo ang adlaw sa Sabado kun pahulay og misantos kaniya. Sabado ang ikapitong adlaw diin ang Dios nagpahulay ni anang adlaw. Usa may itawag nimo ana kay Sabado man nagpahulay ang Ginoo? Dominguista tawag na to ana? Di pod mahitabog Dominguista kay ang Domingo unang adlaw semana niya nganlag Domingo, og Domingo pa Dominguista, og Biyernes pod ikaunom ka adlaw semana matawag po nagbiyernesista. Pero kay Sabado man unsa may tawag ni Kristo, si Kristo mga higala Sabadista. Sawa pa na magpakatao si Kristo, pero sa panahon nga nagpakatao na si Ginisos nining kalibutan na nagpakatao siya didto ni Birhen Maria, atong tan-awon gikan siyang pagkabata hantod na hamtong siya unsay iyang gibuhat diin siya pagkaadlaw Sabado. Atong basaw na dinhi gyapon sa Latina Vulgata nga Biblia higala nga naghubad sa Binisaya si Monsignor Yap. Mao ni atong mabasa paminawin niyo ako basaw na. Og naamoy Latina Vulgatang Biblia, tan-awan ninyo. Basaha ang Lucas 4:16. Ni alang saway Biblia, mao ni atong mabasa higala. Og miadto sa Nazaret nga gimatutuan kaniya. Og misulod sumala sa iyang batasan sud sa adlaw sa Sabado ngadto sa sinagoga og mitindog sa pagbasa. Dinhi atong nakita si Kristo nagpakatao na siya. Katong atong gibasa ganiha nga nagpahulay siya si kapito kaadlaw human siyang pagbuhat, wa pa siya mataw adto kay diha naman siya daan. Wa pa siya mataw kay sa Juan 17:5 nag-ingon si Ginoos Amahan, pasidunggi ako ni anang kadungganan nga gihuptan ko uban gayod kanimo sa wala pabuhata ang kalibutan. Dinhi na si Kristo, diha na si Kristo sa iyang pagka-Dios, pagkaanak sa Dios, sa wa pabuhata ang kalibutan. Gani gipayla samahan siya ang maglalalang mga higala. Nagpahulay siya sa ikapitong adlaw sa wa pa siya magpakatao higala. Karon sa dihang nagpakatao na siya, ang atong nabasa dinhi sa Catholic Bible, ingo dinhi nga miadto siya sa Nazaret nga gimatutuan kanito siya gimatuto sa Nazaret higala. Og misulod sumala siyang nabatasan. Naa siya nabatasan di ay si Ginoos, iyang kinaiya ba? Iyang naandan. Sulod sa adlaw Sabado. Wa mag-ingon sulod sa adlaw Domingo. Sulod sa adlaw Sabado ngadto sa sinagoga og mitindog sa pagbasa. Diin siya misulod pagkaadlaw Sabado ngadto sinagoga. Unsa man ni sinagoga? Ang sinagoga mauni ang simbahan mga higala. Simbahan diin ang mga
sumusunod di ginusos ug sinusos masabado adto sa simbahan. Unya kini nga verse sa Biblia nga sa Catholic Bible gyapon kining Kristohanong katilingban ilang gibutangan og footnote sa ato pa ilang komentaryo. Ilang gikomentaryohan ang Lucas 4:16. Muni atong mabasa sa footnote to, sa Kristohanong katilingban. Ingon dinhi, apan sa laing dapit naa sila'y mga sinagoga. Diin magsimba sila og magtuon sa balaang kasulatan. O gipasabot kining sinagoga di ay simbahan ni magsimba didto ang mga tao og magtuon sa balaang kasulatan. So nagpasabot nga si Kristo nabatasan niya adlaw sa to as simbahan, kay ang simbahan ang mga tao dito magtuon sa pulong sa Ginoo. O klaro kayo. O niya karon niya pagay mabasa nato sa referensya sa Catholic Bible kiniduay version o Latina Vulgata sa page 192. Okay, tanawan yung sulay. Dini sa New Testament sa Latina Vulgata, tanawan ninyo ang page 192. Naigibutang sila nga komentaryo sa Ubos Mahigala. Ilan yung kaugalingon? Footnote nila ni. Dini sa page 192, ubos kini sa Buhat 17, versikulo 2, na komentaryo sa Ubos. Mao niya ito mabasa o. Adlaw sa mga Sabado, adlaw sa mga pagpahulay, kay kini may kahulugan sa Sabado. Alang sa Hudiyo, siya mao ang Sabado, kung Saturday nato karon. So higala, ang Sabado di ay sa mga Hudiyo, nga ipapahulay, mauna ang Saturday nato karon. So mo nang nagbantay sa Saturday, Sabado, mauna igpapahulay mahigala. Karon si Kristo, klaro na nga atong nabasa nga Sabado man ang iyang nabatasan pag-adto simbahan, di man Domingo, so matawag siyag Sabadista. So may hinungdan nga bisan pa man gani ang usas mga ang usas mga inilang Catholic Faith Defenders nga chairman sa unang panahon, si Brother Sok Fernandez, sa iyang sinulat nga libro sa La Glorioso San Miguel Arcangel nga libro niya. Nobina niya, La Glorioso San Miguel Arcangel. Muni ato mabasa siyang sinulat o. Matod pa ni Sok Fernandez, si Kristo wala magbungkag sa balaod sa Dios. Mateo 5:17 na mga verse. Og sumala sa iyang batasan, si Jesus misulod sa sinagoga sa adlaw Sabado, Lucas 4:16. Sa ato pa, Sabadista si Kristo. O mo ning ingon ni Sok Fernandez, sa ato pa, Sabadista si Kristo. Bisan si Maria, iyang inahan, mipahulay sa Sabado sa Lucas 23:56. Si Birhen Maria mismo, Sabadista usab, mipahulay siya sa Sabado, sumala sa sugo sa Lucas 23:56. Asa mabasa? Sa nobina, La Glorioso San Miguel Arcangel, mga higala. So gipamatuod sa referensya nga si Kristo, mga higala, giapil pas Maria ang inahan, Sabadista di ay sila sumala sa gisulat ni Sok Fernandez. Karon, dito magbasa sa Catechism for Filipino Catholic. Sa Christ, naapagid ni Hel Obstan, naapagid imprimator, mga higala. Ang mabasa mauni, ako basahon, Jesus and the Sabbath. Although all four Gospels, kanang four Gospels gani, Mateo, Mark, Luke, og John, ingon nga record that Jesus faithfully observed the Sabbath, attending synagogue services. Gitinaw higala sa Catholic Catechism for Filipino Catholic, nga matod pa sa ilang libro, naghisgot nga si Jesus o ang pahulay, bisan pa niya na ang upat ka maayong balita nga libro
nag-record nga si Ginusos matinumanon nga nagtuman sa adlaw Sabado mo adto siya motambong sa sinagoga sa panahon sa serbisyo. Mga libro ni Katolik at itang basa. So, munang gituganan tag insakto mga higala. Di pa akong basahon dinhi sa higala sa Catholic School, sa Church School Journal sa March 1929. Usa kini ka Methodist nagpahigan sa Episcopal. Matod pa din sa Church School Journal March 1929. Jesus observed the Hebrew Sabbath, which was from sunset on Friday to sunset on Saturday. Strictly speaking, Sabbath means Saturday. Klaro nyo, gitinaw din Jesus observed the Hebrew Sabbath. Unsa man ning Hebrew Sabbath nga gibantayan ni Kristo? Ngayon nga, which from sunset on Friday, pagkasahop sa adlang Biyernes, hangtod pagkasahop sa adlang Saturday. Strictly speaking, the Sabbath means Saturday. Klaro kaayong mga ebidensya nga si Kristo di ay Sabadista, gina din nato ikalimod, di na Dominguez. Ano pa kung masaw mabasa po nato sa Catholic Bulletin sa February 7, 1954. Ang mabasa din ang editor mao sa Bermuda editor, matod pas pamahayag, the Bible tells us how God commanded the seventh day to be kept as a memorial of creation. Ingon isunahan nga, it tells us how the command was repeated at Sinai. It tells how the Son of God, si Kristo, Son of God Himself, keep the seventh day. Yaw mo na, si Kristo kuno nagbantay sa adlaw Sabado. It says nowhere that Christians should keep a different day from His chosen people. Di pa ito masaw ni Gala. Mabasa po ni sa usa ka libro sa Forbidden Sunday and First Day Occupation sa page 19 and 20. Ang mabasa din ingon niya itong mabasa ang usa ka Catholic author nga mao si Vincent G. Kelly. Ang matod pa niya siyang pahayag. The fact, however, that Christ until His death and His apostles, at least for a time after Christ's ascension, observe the Sabbath is evidence enough that our Lord Himself did not substitute the Sabbath, mga higala. Gipahayag din ato ning Hubaros Pinasaya, matod pa ni Vincent G. Kelly, ang kamatuoran si Kristo hantod siyang kamatayon og sa iyang mga apostoles. Ingon ni nga, at least for a time after Christ's ascension, hantod sa kanabang pagkayab ni Ginoo sa langit. O sa atong basa, observe the Sabbath, nagbantay Sabado. Ebidensya kini nga ang Ginoo siyang kaugalingon, wa siya mag-ilis o wa niya ilisde ang adlaw nga Sabado, mga higala. Wa ilisde sa Ginoo ang adlaw nga igpapahulay. So nagpasabot kay wa man ilisde, nagpadayon kini nga igpapahulay alang sa mga katawhan sa Ginoo. Ato nabasa na pamatud-an nato higala nga si Kristo ay Sabadista, sumala sa Biblia nga atong gibasa og sumala sa sumala sa mga suporta nga nagsukad sa mga referensya. So kining adlaw nga gibantayan ni Kristo nga matod pa sa atong babasa sa Juan 12:26, nag-ingon siya, kung kinsa kadtong moalagad kanako, kinahanglan siya magsunod kanako. Higala, kung gusto tang moalagad sa Ginoo, sundon nato si Kristo. Kay ingon siya, ang moalagad nako, umusunod nako. So sundon pod nato ang igpapahulay nga iyang gibantayan higala. Iya tong gibantayan, gibatasan niya para naatay sumbanan. Kay sa Juan 13:15, usa ka panig-ingnan ang iyang gibilin kanato aron kita higala managsunod sab sa panig-ingnan nga iyang gipasunod kanato. So kining igpapahulay nga kun ato ning bantayan si kasing-kasing higala. Sa atong mabasa sa nakasulat sa Isaiah 56 versikulo 2, bulahan ang tao
nga nagabantay sa adlaw nga pahulay gikan sa paglapas nini. So wa naman tay time manghinaot mi nga nasabtan nato ang pulong sa kamatuoran nga ato nga gipahayag karong buntaga. Okay ni si Brian Joshua Velasco. Good morning Kuya Libby, naminaw mi karon taga Obo of Church Tabango Leyte. So salamat kayo sa taga Tabango Leyte. Unya salamat kayo sa inyong pagsunod o pagpaminaw sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. So wa naman tay igo nga panahon mahigala sa di pahingpit tapuson ang ato nga tulumanon. Nia ang ato nga theme song. Ani atong hangyoon subadon isaw alang sa closing prayer. Mga higala magampo kita amo nga silimbahon ug dalaygon nga Dios nining taknaas kabuntagan